Hubad sa damgo. Ang matag damgo nato ana ay kahulugan. Ug panahon sa kagabion ana ay meaning. Ug aron inyong mahibaw-an, ipahubad kining nimigi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa hubad sa damgo. Maayong gabi, imigi. Nanasad ko diri kay magpahubad ko sa akong damgo ug damgo sa akong mga amiga sa Gaisano Country Mall. First, migi, ang ako sang damgo. Ang damgo, migi, nag-lunch break daw ko. Unya, sa akong lunch break, perti na akong kaon, himan-himan, kay kanilaging gusto lagi tag right after eating our lunch, kinahanglan kita og something sweet. So, ihapit sa ko sa barbecue nga saging. Unya, banana Q, I mean. Unya, usang pagkaon sa amin, ginasityo ko nga, wala kadugay pa man malutoan ng banana Q. Uy, kay, hapit naman ang time. Unya, unsa lagi ni Miggy, kay kapag ka, ulita dyan ako og banana Q, hindi ni, hapit yun min sa akong amiga, nga si Nympha o si Maria. Unya, pagkuha na mo, Miggy, kay, nagdagan-dagan na lang mi padong sa 100, kay, maliit na dyan mi, sus pag-abot ang mo dito Miggy, ni anak man ang kuan guard nga. Uy, late na mo. Ay na mo panso. So ako Miggy, nag-uol ko Miggy, pero dyan akong guula kay ano, 3.5 hours ra akong nadyutihan. Unya, tungod na sa banana Q, nasayangan ako ang akong 8 hours na duty nga. Di ba lalimron ang pag-duty kay tungod lagi aning COVID, skeletal na among work, so dapat maningkamot ko para sa akong kaugmaon. Sus Miggy, pag-abot mo sa 100, gibalibaran lagi yun mi sa guard, nga di dyan mi papansuhon. So nagtanga mi sa 100, o sa among entrance, employees entrance. Kunya Miggy, kay guol, kay kusanan Miggy, sina ko panampiling. Kunya akong doon ka amiga, kay chillax sa kay sila. Sus, wa mong pagtanaw na ko sila, ano, ganina dapat 2 p.m. mo balik og work. Unya, 5 p.m. na ko no. Unya ako, nga nung 5 p.m. na nga, kanang ganin, bago pa man kay may sa employees entrance. So, nakauna-una ako, Miggy, nga mutawag ko sa personnel kay kuan, para makapananghid ko dito sa akong personnel. Mo to ni, tawag daw ko, unya na akong kuan, sige, wala mo yung duty, karon super tigyo na akong hilaka Miggy, kay gibalibaran ko sa personnel nga dinadjud ko pa dutihon. Unya, pag naopa dyan ako Miggy sa hagdanan, akong duha ka friends na nga wala. Og ako ra ilang gipasagdan dito Miggy, pero tigyo na akong kwago, pero tigyo na akong hilak Miggy. Paliw kog hubad Miggy. O isa, daghang salamat ha sa pagkanunayon jud imong pagnganhi sa sitio Baka. Malipay jud ko anang naimunganhi nga magpahubad sa damgo, magpahimalad, magpahubad sa ilang palad. Dako kay ng kalipay nako. Unya katong imuhang damgo, nakakita baka sa oras sa bandiklak. Ana ay mga balita nga nauwahi ka. Unya, nagkaon ka ba sa barbecue? Nga saging. Unsay imuhang nakuan? Tamis kaayo. Ug naa kay uyab karon ang inyohang pagminahalay, tamis. Pareha saging. Unya, pagbantay sa palibot kay basin anaara sa palibot ang nagkuan nimo. Kay naman siya kay balita nga wala pa kakahibaw. Pero naghilak man ka. Sa umaabot nga mga adlaw, anaaray tao nga mukursunada nimong istorya. Ana ay mga dili maayong balita na moabot diha kanimo nga wa pa ka nakahibalo. Pero naghilak man ka, naitamis, duha ka klase ang tao. Naay mulaban nimo ug naay dili mulaban nimo. Mao na siya. Moabot ra ang panahon nga naa jay mo istorya nimo. Nya katong ingon ka nga wala na trabaho. Balito.
pag-amping kay ana ay mga tao nga nagmanman sa imuhang palibot. Mao nay hubad sa imuhang damgo isa diha sa Gaisano Country Mall. Oh, Miggy, ang ikaduha nga damgo, Miggy, kay kang Lovely. Ningon siya nako ganina, nag-relay siya sa iyang damgo. Kana si Lovely, kay ako nang kauban sa ladies wear department. Ang iya laging kuan, Miggy, kay nagdamgo siya sa iyang ex. Unya naibong siya, nga nung nag-invite iyang ex niya, nga minyo naman siya. Unya, Miggy, niadto gyud ko sila og mga nindot nga mga kanang palibot, like park. Pero tigyan ko nilang suroy-suroy. O, pero tigyan yung ko na, nga nung nagkikuyog pa man ko sa akong ex, oy. O, nakamata siya, Miggy. Oh, isa ang hubad sa damgo ni Lovely nga ang iyahang ex naghuna-huna pa diha kaniya. Unya siya sad makahuna-huna pud siya panagsa. Panagsara na ha. Pero ang iyahang ex naghuna-huna gid niya. Nagtan-aw sa iyahang Facebook page. Nagmanman ug unsay dagan sa iyang kinabuhi. Unya nagsuroy-suroy siya, daghan siyang nakita nga unsa iyang nakita. Nindot nga kuan park kuno sila nagsuroy. Ana ay mga maayong balita nga moabot diha kaniya. Unya ingna siya nga ug na ay mga kuan dili na mag-entertain o mga nangaging nga kagahapon. Mga nangaging mga kagahapon. Maunay hubad sa iyahang damgo, Lovely diha sa Kabangkalan, Mandawi, Cebu. O, Miggy, ang ikatulo nga damgo, Miggy, kay sa akong amiga nga nagtrabaho sa Gaisano Country Mall, si Ira May. Si Ira May, Miggy, nagdamgo daw siya. Sa iyang damgo, nakita ko niya. O ni ana daw kuno ko niya. Ira, wala na biya ko'y kwarta. Panghangyo sa imong mama nga siya na lang pabayaron sa mayor's permit. Kay 150 biya ni. Unya, niya na siya nga. Aw, ati, nabitaw na sa kong nahuna nga. Ato na lang ko niya muhangyo ni mama o kwarta kay maikog na kay kunimo. Og nakamata siya, Miggy. Unsa ko ni hubad ani, Miggy? O isa ang damgo ni Ira nga ning aksyon siya kabalaka sa iyang kinabuhi. Unya ana ay maayong balita nga moabot niya. Katong ihang damgo mapapas rato. Ang iya hapong huna-huna, naghuna-huna pud siya diha kanimo sa imuhang kamaayo. Maunay hubad sa iyahang damgo isa. Ug daghang salamat Ira diha sa Inabanga, Bohol. Nya, Miggy, shout out dahil ko sa akong mga friends sa Gaisano Country Mall. Nga akong mga ka-berks sa pag-swimming. Sila si Jeff Despi, Christy Quizon, Yesterday Unat, Maria Teresa Banawa, Maria Nemfa Himuta, Ira May Ostol, Flor Bontigaw, Stella Marie Elliott, Audrey Marie Elliott, Elizabeth Costan, Janelyn Picolados, ug hi ko sa akong friends diha sa Australia nga si Rose Eliaga Best ug Mike Best, ug sa akong Facebook friend nga nasa Australia nga si Rose Cortez. Og hi day ko sa akong mga friends diha sa Munich, Germany nga si Dieter Reinsch, Noah Reinsch, Matteo Reinsch ug Antoinette Reinsch. Pagayo-ayo mo diha sa Munich, Germany. Og hi day ko sa akong my loves diha sa Munich, Germany pag-amping. Og kita-kits ta pohon inig bakasyon nimo diri sa Philippines.
I love you all. Thank you for watching. Please hit like, share, and subscribe in my YouTube channel. Hubad sa Damgo ug Hubad sa Natawhan. Thank you for watching, guys. God bless us all.